Aray ko, kainit. Luto na tanan mga kabanat. Itong sliceon. Kawan ito hinugba pa nalagsa mga idol. Oh wow, juicy! Sa mga kabanat oh. Aso-aso pa. Sausaw daw ni sa nami pinakurat niya. Oh, mangunod oh. Muta mga kabanat. Uy! Busog na punta ni ron mga idol. Human nag-slice mga idol oh. Sa gusto mo sabay diha, siyempre hukan na pod mga kabanat oh. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Kaunta mga idol. Narang sinugba mga kabanat oh. Nya napoy steak giluto sa kumanghod. Napoy katong hapkok nga egg ba oh. Lami daw ni tusno diri. Napoy kimchi mga idol. Cabbage ni mga idol. Naraw isuon mga idol oh. Dungan na pod kaon diri. Oh, maha. Nara si Dudong Kawa oh. Kaon ta mga idol. Kay gutom na po ko. First bite mga idol. Sinug ba? Wala tayo sabaw ron mga idol ha. Lami. Steak oh. Iana doon siya. Sarap. Ang flavor ani kay gisugba man sa nako ni diyon punan sa itlog lami kayo. Butter. Butter. Ang tawag ani butter? Giluto siya butter. Giluto og butter ba? Sarap. Kimchi. Lami sa kombinasyon eh. Kani ang among sasawan mga idol. Suka nga pinakurat yon gibutangan og tuyo. Okay kayo. Chili oil lang may ayaw na chili oil. Sasawan sinug ba? Tapos egg. So tawag ani? Steak. Oh, steak. Dami ang steak mga idol. Giluto sa butter na siya. Ulay oil. Kanahan mo ko aning itlog oh. Parang pwede yung tilap Butang na diha. Sarap. Parang makakapilaw steak. Parang makakapilaw steak. Sarap pa. Sige, maniluto ni mami din eh. Manhi ko sige.
Tama, utan naman kan me. Ito mga idol, kaon po karne kay para balance ba. Wala ba apoy collagen ang gulay, di ba? Kaon po makarne para collagen. Pero kami, bitaw mga idol kaon putag gulay mga idol. Di na kate? My God, ni si Maha ga-diet permente. Karne at saka itlog. Tres pa ka dong? Crunchy ang kimchi, Asa lami, kimchi or pickled cucumber? Ganaw ni kimchi. Nami ang kimchi, no? Healthy food. Kaunta mga kabanat. Lamig kayo. Rice pa mo? Napa daw rice dong? Rice pa ka? Kameras ito. Rice pa ko. May nakasuon kag lutuan na to. Babae nga Pinoy. Thank you for watching mga kabanat. Paningot ko. Lamig king kimchi bahalang. Para sa mga solid followers nako ug mga viewers. Itong abilag kimchi mga idol kalamit kayo. Sumasabog sa bibig. Ang sarap. Ay, hatag ng pagpagap na ang baso. Sapatos. Tara kong baso mga idol, yung gawas na po, sapatos. Pichay man din na. Cabbage. Dila pichay. Cabbage man ang mo kimchi. Gusto ka? Kurot na mga kabanat. Minom tag tubig. Gusto ka sa oil? Water district. Wala yung soft drinks dire. Busog kayo mga idol. Salamat sa pagtanaw mga idol. O God bless you all. Amping kanunay mga idol. Bye.